Karon adlaw sa Martes sa ikakatlo ag duha nga semana sulod sa tuig. Ang ebanghelyo pulong pa ni Papa Francisco nagtawag og hingpit nga pagpangalagad sama ni adtong sulugoon nga nagtrabaho tibuok adlaw ug sa pag-uli niya sa balay kinahanglang moalagad pa siya sa iyang agalon, mag-andam sa panihapon sa agalon ug una pa siya makapahulay. Si Papa Francisco miangkon nga kining maong hangyo daw mapugsanon murag malisod. Apan mao kana ang gipangayo tungod kay buot man kitang mosundog ni Hesus mismo. Nangulo siya ni ining paagiha sa pagpangalagad. Siya mao ang sulugoon. Iyang gipaila ang iyang kaugalingon isip sulugoon ang mianhi aron moalagad og dili nga maoy alagaran. Si Papa Francisco nakabantay nga hinay kitang mibansay sa ebanghelyo. Mahimong layo ra kaayo kita ni ining paagiha sa pagpangalagad sagad tungod sa atong katapulan. Ang katapol magpalayo kanato gikan sa pagpangalagad ug magdala kanato ngadto sa kasayon, ngadto sa pagkahakog. Si Papa Francisco miingon nga daghan kaayong mga Kristiyanos nga sama niini, mga maayo man sila, manimbahay, apan mahitungod sa pagpangalagad, dili kaayo sila mugahin og panahon. Si Papa Francisco mipadayon, sa akong pag-ingon ug pagpangalagad, nagpasabot kini diha sa tanan gayod. Ang pagpangalagad sa Dios diha sa pagsimba, diha sa pagampo, diha sa pagdayig, ang pagpangalagad sa atong isig katawo, ug ang pagpangalagad hangtod sa katapusan. Pamalandong. Sa akong pagpangalagad, gawas nun ba akong mihimo niini sa walay pagpaabot og balos? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Apan ikaw kinahanglan magtudlo sa hustong pagtulunan. Tambagi ang mga lalaking gulang-gulang na nga magmaugdang sila, magmabuot, magpugong sa kaugalingon, magmalig-on sa ilang pagtuo, sa ilang paghigugma, ug magmainantuson. Tambagi usab ang mga babayeng gulang-gulang na sa pagpuyog kinabuhi nga balaan. Kinahanglan dili sila manlibak ug maghubog-hubog. Kinahanglan nga ang maayo maoy ilang itudlo aron pagbansay sa batan-ong mga babayi sa paghigugma sa ilang bana ug kabataan, sa pagpugong sa ilang kaugalingon ug sa pagkinabuhi nga putli, maayong muatiman sa panimalay ug matinahuron sa ilang bana aron walay makabiay-biay sa mensahe sa Dios. Dasiga usab ang mga batan-ong lalaki sa pagpugong sa kaugalingon. Ikaw mismo kinahanglan mahimong panig-ingnan sa mga maayong buhat, ug sa imong pagpanudlo, ipakita ang kamatinud-anon ug kaligdong. Gamita ang mga maayong pulo nga dili masaway aron maulawan ang imong mga kaaway tungod kay wala silay ikasulting dautan batok kanimo. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Diosnon, samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo.
Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahara gayud ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Salig sa Ginoo ug pagbuhat sa maayo, aron magpuyo ikaw sa yuta ug maghimulos sa kalinaw. Paglipay diha sa Ginoo ug hatagan kaniya sa mga tinguha sa imong kasing-kasing. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Ang Ginoo nagabantay sa mga kinabuhi sa matarong, ang ilang kabili nagalungtad sa kahangturan. Ang mga lakang sa tawo lig-unon sa Ginoo ug giuyunan niya ang iyang dalan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Talikdi ang dautan ug buhata ang maayo, aron mulungtad ka sa kahangturan. Ang matarong makaangkon sa yuta ug magpuyo siya niini hangtod sa kahangturan. Ang kaluwasan sa matarong nagagikan sa Ginoo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon, pananglitan adunay usa ka ninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, pagdali diha aron mukaon ka. Dili gayod, imo hinuon siyang ingnon. Andama ang akong panihapon ug unya pagtapis ug silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mauusab kamo. Kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.